Ang upat ka mga bata sa kinder. Gisulat ni Gilda G. Bancog. Layout, Rosana C. Rojo. Ang upat ka mga bata sa kinder. Adunay upat ka mga bata. Si Lisa, si Rosa, si Mario, o si Danny. Mga kindergarten sila sa Tuburan Central School. Sa unang adlaw sa klase, sayo nga niadto sa eskwelahan si Lisa, si Rosa, si Mario ug si Danny. Pagkakita nila sa ilang maestra, niingon sila, "Maayong buntag, Mrs. Santos." Giagni dayon sila sa pagsulod ug nitabang sila sa ilang maestra. Nanilhig si Rosa. Nanarapo si Lisa sa bintana. Namubuusab si Mario sa mga tanom. Samtang nanghipos si Danny. Pagkahuman sa ilang buluhaton, gihipos nila ang ilang mga gigamit dayon nilingkod. Nalipay kaayo ang ilang maestra. Taod-taod, naabot si Mr. Roby Gabilan, ang principal sa eskwelahan, kuyog sa janitor nga si Manong Ben. Niingon ang prinsipal, "Maayong buntag, mga bata." Nibarog ang mga bata, dayon misulti, "Maayong buntag, mga bisita." Paglakaw sa bisita, gitudluan sila og balak ni Mrs. Santos. May unggoy nga dako, gisugo og tabako. Nganong nagduko-duko, nakakita og usa ka dako. Gisaysay ni Rosana C. Rojo sa Maribago Elementary School.